Usa ka mall sa Uzami City, Misamis Occidental ang nadiskubrihang gikawatan atol sa unang adlaw sa bag-ong tuig. Kapin 47 million pesos nga kantidad sa kwarta og alahas sa duha ka jewelry shop ug usa ka automated teller machine nalimas. Ani ang report. Nangabungkag nga automated teller machine, nangabungkag nga istante sa jewelry shop. Ingon man mga nagkatag nga debris sa semento ug nangabuslot nga pultahan ug salog. Ingon ani ang hulagway sulod sa usa ka shopping mall sa Purok 3, Baybay Santa Cruz, Uzami City. Human nga gituwang gisulod og mga kawatan. Sigon sa kapulisan, adlaw sa bagong tuig Enero 1, pasado las 11 sa buntag, nakurat ang mga tenant sa mong mall yang ilang naabtan ang mong panghitabo. Dali silang nanawag og pulis kung asa na recover sab ang mga nagkadayang sanina nga gituhuang gamit sa mga suspitsado sa pagsulod sa mall. Nasayran sab sa otoridad nga adunay buslot ang drainage kilid sa dalan duol sa mall nga kung subayon mo konekta ngadto sa buslot sa food court area sulod sa mall. Makaingon kay kita nga well planned kini nga panghitabo ato ang makita kini nga insidente dili kini gihimo nga kay nakita lang nga adunay jewelry then gihimo dayon nila ang ilahang plano. But ato agi makita nga it is well planned. Aduna gi mga gamit nga gipanggamit ang maong mga sospechado para gid nga ma-accomplish nila ang ilang katuyuan. Sa inisyal nga tala sa otoridad, moabot ngadto sa kapin 47 million pesos ang natangag sa mga kawatan. Lakip na niini ang mga alahas ug kwarta sa duha ka jewelry shop, ingon man cash sulod sa ATM. Sa follow-up operation nga gihimo sa kapulisan, ilang nadakpan ang usa ka April John Permanhill, 18 anyos, usa ka carnival crew. Human nga midagan kuno kini diyang gipangutana sa otoridad sa nahitabong pagpangawat. Moabot sa 3 o mas daghan pa ang mga sospek nga ginalantaw sa kapulisan. Ato ang gipanguha ang mga CCTV footage sa maong area ug aduna usab kitay ginahimo nga follow-up operation, hot pursuit operation sa mga posible nga mga sospechado. Karon padayon ang investigasyon nga ginahimo sa kapulisan o pagsikop sa mga posibleng sospek. Kung adunay mga incident, adunay mga tao nga adunay mga kadudahang lihok kana i-report gyud sa ato ang pinakaduol nga police station, and of course kini nga mga insidente gikinahanglan gyud kini og kaning tabang pod sa ato ang katawhan no, to exercise vigilance at all times. Gisulayan sa GMA Regional TV nga makuha ang kabahin sa mall ug sa mga establishmento nga gikawatan apan wala pa kini mitubag sa among tawag. Abli kanunay ang GMA Regional TV sa ilang kabahin sa insidente. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.